Pagi tahu ke mesti lagi deh. Mesti lagi deh. Mantas boy. Asli kok. Mau menang. Leiteng, kau jangan lagi pasti. Jalan mo. Ay lehogi ke. Jalan mo. Cakaslo. Jalan mo. Ay, kau ni cakaslo. Ay lehogi ke nang jalan mo. Ay, kini lau be. Jalan. Kasi tahu rồi. Ay nang lau hai sini. Khang ni boy je ab tak na chan lagi. Mana tu isi? Matang yang jadi. Ay, mapam jam Hendrik. Kok yung dicat kerja ba? Phone tu tahu selalu ba? Phone tu tahu hai bani mi. Network phang de mi. Noi nak kali wakal tu. Ai tu noi nak kali ko. Chatti ba tu. Tao ni tu. Tadi ne. Cakaslo pero ko. Yung cakaslo. Matang matam haiba mamle. Phagi to ba ya ba haiba ma. Ya ta ba haiba ma ga. Aduna man to je mo suno lok de ba. Sida kam sa pero. Loire sida kam sa pero. Sung thi thì bây giờ làm ta. Ay tak kan dia. Nungai te ba em te yung biruge. Jalu na nomi nang bo. Nungai te ba yung zlaw ba. Masa ma thana dum halak sa daw le jibo. Phone ni na. Chat kinu da. Tengah kan tu hai. Kena kau. Ay, na chuang de kiu cái tao đi. Leiteng. Cái đâu kìa? Hả? Cái đâu kìa luôn ạ? Lấy tiền đi. Lấy tiền đi. Lấy tiền. Thằng Hiền. Xin lỗi. Cái đâu kìa? Cái nó sẽ mong tập tha luôn xin lỗi. Cái nhìn tôi.
Lete! Khalil, ayo sih, ayo kayak dulu udah gimana sih? Ayo aku di sini sih, ayo Khalil, kayak dulu udah gimana? Aku di sini, Khalil, ayo sih. 시작해보자. 되돌게 해요 봐. 괜찮아. 되돌게. 시디가 있다. 시디가 사는. 되돌게. 시디. 되돌게. 너가 나한테 너 캐시 시작해보자. 라이티에.
Ako'y kapto na laibigin matungakre. Paiman na trago paiman ako'y toki na mataw siya. Ako'y mapamasitado na mataw siya. Ako'y mapamasidalay na mati. Soy na nasira niya. Ako'y toki na mataw siya. Ako'y soy na nasira niya. Ay na ito! Ako'y sana naman itong siya. Ako'y sana naman itong siya.
골동이. Nabusiba, ayaw kiri Nabusiba. Ayaw kiri Nabusiba. Nong Jakibe Aroy. Nong Jakibe Aroy. Nong Jakibe Aroy. Nong Jakibe Aroy.
Kutumbi, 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 kasi tuloy siya. Bitong pa ako. Bitong pa ako. Nang kasi tuloy eh. Nabitong pa ako siya. Ako siya idarahan ka niya eh. Ako siya idarahan ka niya eh. Nang kasi tuloy eh. Siya ko yung nasa na ba ito siya. Ako yung nasa na ba ito siya. Yung nasa na ba? Saan mo? Kutumbi! Ako yung sana naman tong siya. Ako yung sana naman tong siya.